resurrection of Christ, your Son, was made known by the message of an angel. On the cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa niya na kagabi samtang nangutlog uhay Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios naisama sa usa ka tawo nga nagpugas ug maayong binhi didto sa iyang uma. Usa niya na kagabi samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway ang miadto ug misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbuswag ang mga uhay, diha pa mahiilhi ang mga sagbot. Ang mga sulugon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir,
Maayo man unta ang binhi nga imong gipugas. Apan diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag. Usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutanag kaniya. Gusto ka bang mangadto kami o pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag. Ayaw, kaysa inyo unyag pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil o kaibot ang mga trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa tingani. Kay ingnon ko raon niya ang mga ngangani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkos sa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig. Okay, mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, haniano sa bagatong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyo nga lagad sa maong tulumanon. Silbert Dundoyano Senior alias Beridas, magkauban gihapon nato ang atong mga kasama no sa technical side, si kasamang Danny Luod o Tax Ilumba. Uban sa atong mga igsuon po sa gawas, si Igsuon o kasamang Rodrigo o Grinaldo uban ni Gion. Maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Ang atong pizza karon Oktubre 15, 2017. Okay, ato na yung gibasa ang sa San Mateo Kapitulo 13, versikulo 24 hangtod sa 30. Na subli na to pagsugod ganina pagbasa kay medyo nahanap man ang akong pananaw sa akong gibasa. Ganina. O na nga itong giusob, pagklaro para makuha ninyo ang ebanghelyo nga diin dirita manukat sa atong padayon nga gihisgutan nga tema may labot na sa kinibang dagway sa atong simbahan nga maunagi sa pangutana o kining kumun kaayo nga ingnon talang objection o kining pag question ba kanato sa atong pagtuo nga kung tinuod nga kining simbahan nga Katoliko mao ang matuod nga simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. Unya kining nasud nga Pilipinas na ilaman ni nga usa ka Katoliko nga nasud tungod kay bagang duot sa katawhan nga nanimuyo dinhi mga Katoliko man mao na nga gitawag og Kristiyano nga Katoliko kining nasod nga Pilipinas, although dili hinoon Katoliko ra ang nanimuyo dinhi kay daghan naman pong namiya sa magtuong Katoliko, pero bisan pa ni ana Katoliko lang gihapon ang pinakadaghan og ingnon talang mga sakop dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Nya nganong ato maning gibalik-balik lagi kay ang maong objection o pangutana kung tinuod ang simbahang Katoliko nganong usa man ni wala man ni nakapa usaba o makapa pakita sa tibuok ingnon talang kalibutan nga kining nasod nga Pilipinas usa ka maayo nga nasod nga daghang mga tao nga nanimuyo sa maayo nga pagpuyo. Sa akong o sa atong giingon sa miaging Domingo na ilaman hinoon kining Pilipinas nga usa sa kining
nasod nga adunay daghang salawayon. No, ingnon ta lang na ay mga corruption o uban pa nga mga dili maayo nga makita no sa mao nga nasod. Mao na ang dakong pangutana. Ug unya nganong ang giuna nato pagbasa nga mga tudling sa Biblia ang sa San Mateo 13 versikulo 24 hangtod sa 30 kay maoning parte o sa Tagalog pa bahagi no, sa Biblia nga muklaro ninyo o ngano nga ang atong simbahan karon at present no sa dili pa ang adlaw sa paghukom, sa dili pa mobalik si Kristo, nga mao gyud na ang mahitabo sa simbahan o kingharian sa Dios diri sa yuta. At uragong usbon pagbasa ang maong ebanghelyo uban na sa atong emphasis. Unya, misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios mahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. No. By the way, sa di pa kumpadayon ani. Kining paghari sa Dios adunay tulo ka bahin o tulo ka hutong ang pagpadayag niini. No, gihulagway na diha sa Zacarias kapitulo 13. Ang unang bahin mao kadtong tinuhuan nga gitawag og patriarchal nga tinuhuan o patriarchal religion o panahon nila ni Noe og Abraham. Ug unya pag abot sa kining gitawag nato panahon nila ni Moses. Gihulagway na pod nga ang gingharian sa Dios diri sa yuta, gihulagway na pod na siya o kanang gitawag nato Judaic religion o kanang gitawag Judaism. Mao na no. So una nga bahin katong patriarchal, ikaduha nga bahin gitawag og Judaical o Judaism religion, panahon nila ni Moses. Gani katong panahon nila ni David, Judaism gihapon to. O kunya, ang ikatulo nga bahin, mao na ning Christianity nga gisugdan sa atong Ginoong Hesukristo. Kingharian sa Dios nga Dios gud mismo mo'y gatukot sumala sa tagna nga mabasa nato sa Daniel 2:44. Kay kadtong gihulagway diri sa Amos 9:11 nga ang kingharian ni David nawala man to. Unya gitagna nga pabangunon i-restore unya ang mangunay gyud nga mo restore nga dili na mawala ba lig-on na ang Dios. Mao kanang mabasa nato sa Daniel 2:44. O gunya kining maong gingharian nga lig-on dili nato ni mahulagway nga hapsay gyud nga walay mga apan, walay dili maayo nga mahitabo. Kay dinhi gihulagway na ni Kristo sa sambingay nga atong gibasa. Nga dunay gyud mga apan. Ani akong usbon pagbasa with emphasis. Si Jesus misulti kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Mao manggali nga gitawag ni siya balaan. Gitiman-an, no? Gibutangag marka ba nga santo o balaan, no? Dayon sa sumpay usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto ug misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswag ang mga uhay, diha pa mailihi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas. Apan diin man gikan ang mga sagbot. Parehas rin is pangutana ba katong atong girace sugod pa sa miaging Domingo. Kung tinuod nga kining nasod nga Pilipinas usa ka Kristohanon nga Katoliko nga nasod.
Yang anong daghan ng buluyagon nga maayo man ka ng simbahan o iglesia ang gitukod ni Kristo. Na ang tubag na address mbang sambingay. Kung siya giingon sa atong Ginoong Jesucristo, pag-ingon sa mga tao nga nung naamay sagbot nyor nga maayo man untang binhi ang gipugas. Ingon dayon gihulagway ang gitumbok yun ani ang Ginoo man nga nagtukod og iglesia o gingherian, no? Ingon dire usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Kinsa man ang gitumbok ani? Di ba ang yawa? Naglisod, nagsabod og liso sa sagbot. Kanabang kadautan, nagsabuag og liso sa kadautan. Klaro kayo, usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Ug unya sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswag ang mga uhay, diha pa mailihi ang mga sagbot. Ang sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas apan diin man gikan ang mga sagbot. Nya sa may tubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang mangadto kami o pangibto namo ang mga sagbot? Sa laing pagkaistorya, gusto ba kang ipangtiwalag o pamatyo namo ni? No, kana ba kay ang gihulago ani ang gingharian man ang iglesia man, no? Nga gitukod ni Kristo dinhi sa New Covenant nga religion, no? Unya unsa may gitubag sa Ginoo? Ayaw kaysa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo, no? Now, mga igsoon, kung ato ning tanawon, mauni ang hinungdan ngano ba nga ang atong simbahan karon, although prerogative niya kanang pagtiwalag o bisan mangganing kanang death penalty, no? Kung ato bang sabton nga tungod kay ang gingharian sa Dios diri sa yuta gi-authorize sa pagdili og pagtugot sa Mateo 18:18 nga katubang giingon ni Kristo ba sa iyang iglesia, bisan unsa ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot sa langit. So sa layang pagkaistorya, bisag kinsa inyong itiwalag o dili ba itiwalag o ipabilin, i-approve na sa langit, no? Klaro kayo sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. Di ba? Unya, ang simbahan naana niya ng gahom sa pagtiwalag, pero naay mga higayon nga mas pilion niya nga dili siya magtiwalag, tungod pod sa rason. Parehas aning giingon ni Kristo din hiba nga. Bisag naay authority siya o ang iyang gingharian sa pagtiwalag, bisan pagalit ng pagpatay kay siya may tagiyas kinbuhi, no? Kay ingon ani mangguna, ang balaod sa Dios sa tao, thou shall not kill. Kanang naas na pulo kasugo ba? Thou shall not kill. Ngano man na, tungod kay ang tao walay gahom sa pagpatay, tungod kay dili man siya mo'y owner of life, ang Ginoo ra man. Di ba? Sa maayong pangisip, ang may katungod mo huno sa kinabuhi, siyempre ang tagiyas kinabuhi mao ang Dios. Di ba? Mao na nga ang tao wa gyud katungod mo patay. Pero kung ang Diyos na may magbuot sa pagpatay, valid o matawag na tug makatarungan na tungod kay siya may gabuot. Paras atong gitugtan niya o siya gyud mismo may musugo gyud sa daang kasabutan nga kinsa tong maglapas ang mga sugo. Kung musugo siya patyon dayon tong mga tawhana. So dili na to matawag na dili makatarunganon kay siya may gabuot. Mo bitaw nga diha sa Old Testament ihulagway ka ng patay, no? O manggalit na gamiton sa mga proponent ng death penalty. Nga, mahingon sila nga,
Sa puning Katoliko, supak-supak og death penalty. Unya, naaman na sa ilang Biblia nga daghang patay diha. Katulang ging herian ni David, pamatyon man to nila to ilang mga kontra. Now, ako naman hindi balik-balik nga sa daang kasabutan god, gihulagway sa Dios ang pagsilot. Kay ang Dios mosilot gyud, kay ang Dios hustisya man. Ang Dios hustisya. So, doon na yun ang silot. Doon ang Dios may magbuot. Gihulagway niya ang pagsilot sa Old Testament. Unya, kinigong theology sa Ginoo, kining iyang pagbuot, doon na may kanang gradual nga pag-develop o kana bang pag-uswag. Iya man ning gihinay-hinay o reveal. Now, sa daang kasabutan, gihulagway niya ng pagsilot. Apan sa bag-ong kasabutan, gihulagway na po ng kanang unsa ning love, unsa ning gugma. Mao na nga gi-emphasize na po niya sa New Testament nga ang pagsilot ato ng ipauniya, ipapostpone. Actually, kung inyong masabot pag-ayo ang ebanghelyo, di ba gi-postpone ni Kristo ang silot dayon, iyon siya unya na. Kining unya din giposabot adlaw man sa paghukom nga ang Dios na mao joy kana bang mangunay gyud sa pagsilot. Mo ni gibasihan kay pag ingon diri sa Ginoo nga ayaw kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil niya itong uban nga dili angay ibton, di ba? Na hinumdum ko sa akong gitubag ani dito sa plaza katong dunay nangutanan ako. Ang simbahan god mo magunahuna siya nga maayo ba kung kanang tawhana atong itiwalag. Kung maayo ang resulta, sige, kinaaman tayo authority kay mando man na des Biblia nga ipangtiwalag ng mga buluyagon, parehas ang Iglesia ni Cristo nga very stricto kaayo og tiwalag. Sakto man na naman sa Biblia. Pero kung ang rason mao ni kung atong itiwalag ng tawhana nga ang iyang salaod biases ra pananglit palahubog ba o unsa pa ng mga biases nga dili maayo. Kung atong itiwalag na unya unsa may posible mahitabo? Unsa posible mahitabo? Posible mahitabo nga kanang gipangtiwalag masuko. Ini kasukuan na lisod na nato natudluan nga naman. Kinasuko naman. Mahimo gali-bali mangangin pa na siya. Mangita na siya paagi nga daghang maparehas niya. Parasbas na hitabo ba sa kinibang sa yawa ba? Di ba kanang yawa? Ang ngalan manggali anak niya yun nindot mang kaayo yun unta, Lucifer. Sa man Lucifer? Bearer of light. Nagdalas kahayag. Nindot kay nagngalan. Pero ni-reveal di lang sa pagmando sa Diyos mo nang nahimo siyang yawa. Unya, sariyang nahimo na siyang yawa, gusto po niyang anginon po kitang mga tao nga binuhat sa Diyos. O bitong sige siyang panintal. O gusto niyang anginon kitang mga tao nga maparihas po niya nga moal sa batok sa Diyos. Ngayon na ang kanabang mind, wisdom sa simbahan nga kining pagtiwalag na aman tay authority kung himuo na to ni makayo ba? O kung asa may mas maayo nga adili lang siguro nato na sila ipangtiwalag kay masukuon niya na lisod na tudluan diha lang na sila sa sulod kay sa dugay natong may ana nga gi-embrace gahapon na sila matandog ug mausab. Di ba? Parehas anang argumento nato ba nga asa may mas maayo gyud nga pagpakita sa gugma sa mga makasasala. Asa may mas maayo nga pagpakita nato gugma sa mga makasasala. Patyon diretso ug tagaag chance. Dako nga chance. Nahinumdum ko sa Ezekiel kapitulo 33 versikulo 11 giingon diha nga ang Ginoo dili malipay sa kamatayon sa usa ka makasasala. Malipay siya sa nga ang makasasala sa dili pamamatay
mabag-o. No, kung ato kuno nang i-reflect atong pamalandungan, asa may dakong gugma, kung gugma manggali ng mosilot diretso, mas dako ang gugma nga kanang mohatag ka og chance sa tao nga nakasala. Muna nga ang giuyunan sa simbahan nga silot sa pagkakaron kana lang life sentence. Life sentence kay matagaan magkag-chance dia sa prisuhan, labi na kay allowed sa prisuhan kanang dunay mga missionary din nga magwali-wali, magsangyaw-sangyaw, di ba? Gani dili lamang gani kay mga Katoliko mo anha diha. Na may mga pastor, ministro sa ubang tinuhuan nga mo anha diha. Daghan mga kong nahibaw-an nga bag-o diha sulod sa prisuhan. Nga born again. Depende kung kinsay nagsangyaw. Kung ang nagsangyaw born again, o na natandog tong mga piniriso dito, posible pong maborn again. No? O ministro sa Iglesia ni Cristo may gawali-wali dito, posible po ma-Iglesia ni Cristo po. No? O Katoliko po, mulig-on nga Katoliko. Di ba? Mabag-o. O matagaan yun og chance kaysa diretsong pat yun. Niya, balikan na tong katubang kining mga buliyagon god sa sulod sa simbahang Katoliko, ang uban god ilabang dalahig ang pagtuong Katoliko. Inani ang panglantaw god kasagaran mabantayan ako. Nga tungod kay daghang mga Katoliko ang nahimong buluyagon, pasangin nila ang religion nga Katoliko. Unang makapangutan ako, unsa may nakapadautan sa mga Katoliko? Ang iyang tinuhuan, ang iyang religion, o ang iyang pagka magsusupak? Ang iyang pagkadili maunungon sa mga pagtulon ang Katoliko? Napaita kayo nga ang relihiyong Katoliko kasilagan niya ng mga dili maayong buhat base sa religion. No, ang proof na ko ana, pamatuod na ko ana, basa ragon mo Catechism of the Catholic Church. Ganang CCC, Catechism of the Catholic Church. Basa mo ana. Di ba pag kanindot kayo na basahon, no? Gi-expound pag-ayon ng 10 Commandments na pulo kasugo. Din na. Gatudlo ginaog katarong. Niya bitaw mangutana din ta, katarong magha nang gitudlo sa simbahang Katoliko ni daghang mang nahimong buluyagon. Unya, ang uban ang ilang ipasangil sa religion. Dili na mauwi. Kay unsa may nakapahimong dautan sa mga Katoliko, ako ganing imanga kay daghan manggod. Tungod ba sa tinuhuan o sa pagkagahig ulo sa mga Katoliko? Diba? Ang pagkagahig ulo sa mga Katoliko mo'y nakapadautan nila. Dili ang tinuhuan. Sa laing pagkaistorya, hukman na to ang simbahang Katoliko sa iyang mga maayong bunga. Dili sa dili maayong bunga, kay kanang dili maayong bunga man na sa pagka-disobedient. Dili man na bunga tungod sa tinuhuan. Kay, kung tinuhuan gali mo'y atong hunahunaon, unsa may maayong bunga sa Katoliko, be? Ang maayong bunga sa Katoliko mao ng mga santos. Maghatag ko ninyo pipila ka example. Then, i-research ninyo kung kinsa na sila. Mother Teresa of Calcutta, Saint Francis of Assisi, Padre Pio. Ilang ko ka-memorize, may nagdala kong listahan diri. Saint Teresa of Lisieux, San Antonio de Padua, San Vicente Ferrer. Tuig-tuig magpista manggali ta diri sa Dipolog. Ana niya. Isa pagpasidungog. O hukman na to ang tinuho ang Katoliko sa iyang mga maayong bunga, dili sa iyang mga dili maayong bunga. Gani dili man na nato matawag alig bunga
sa tinuho ang Katoliko ng mga badlungon. Kaya unsay gingon ni Kristo, maayong binhi ang imong gipugas. Maayong binhi ang imong gipugas. Siyempre, kung ang mga sakop mutuman yun sa mga pagtulunan anang unsa ng pagkamaayong binhi, dili gyud siya mahimong daotan. Pero kung nang iyang sundon katong limbong sa yawa, amo nang mahimo siyang daotan. Kinsa may responsable anang pagsabod og liso sa sagbot, di ba ang yawa? Dili man si Kristo, dili man ang gatukod sa iglesia may pasangilan na tuana. Kinsa man day founder sa iglesia? Si Kristo. O, di ba? So, ang musunod sa iyang mga pagtulunan na aman sa katikisim, no? Kaya ang 10 Commandments, ng pagtuman sa kabubuton sa amahan. Makasantos gina nato. Pero balikan nato gamay itong kanibang mahitungod sa tiwalag gani, tiwalag. Ako nabantayan ang Katoliko sa ako bang analysis. Kay doon naman goy mo uban mo ingon nga kanang Katoliko di man na magtiwalag pasaglan naman ng mga buluyagon. Now, naagihapon ng pagtiwalag, no? No, kung ang simbahan mo pananglit mo badlong, then dili mo patuo, then prerogative niya ang pagtiwalag. Pero depende na sa iyang rason, no? Kung ang rason katong akong gi-explain sa diha, naapod siya authority sa pag-stay, pag-differ, ayaw lang kay murag mas grabe mang dili maayong mahitabo kung itiwalag. Di ba? Kung mao na iyang rason, mao nang di siya magtiwalag. Pero sa akong nabantayan, pananglit pare, obispo ba, magtudlo og sukwahe, na bang supak yun sa opisyal nga doktrina sa Katoliko. Para sa atong Arios sa ika-4 nga siglo. Si Arios God, iyang gisupak ng pagtulunan nga Dios si Kristo. Di man na yun na magsilbi kay sayop man yun na basis Biblia. Kay si Kristo, Dios mang nagpakatao, mauna nga Dios ug tao. Si Arios, nalibog manggudaan ng mga pangutana ba, nga kanabang tawhanon ba nga panguna-una, Dios. Niya ang Diyos di man mamatay, niya si Kristo kay namatay man. Nabukoy Diyos ana. Then ang Diyos, dili kapuyan, niya si Kristo, na may mabasa diyang tao gud siya. Doon na limitasyon. Si Kristo, kanang wa siya masayod sa tanan, nga ang Diyos sayod mo sa tanan. Ito bang ipangutana si Kristo kanu sa matapos ang kalibutan, no? Kanu sa ang kanabang general judgment. Ingon si Kristo nga awa ko masayod, way nasayod, ang amahan ra nako mo nasayod. Moingon din sila na tanawa. Moingon din si mo ni pangagpas ba, no? Nga giawat mo po ni sa kanang founder ana iglesia ni Kristo nga kanabang rason nga dili gyud si Kristo aga na mga limitasyon ni Kristo. Unya, maingon nga, ang Diyos, usa. Unya, ang amahan Diyos, Espiritu Diyos, ang anak Diyos, di tulunan na ang Diyos. Daghang makalibog anang pagtulunan nga si Kristo Diyos. Mo nang nagtudlo na lang si Arios nga, dili yun Diyos si Kristo. Unya, mo ito nga, gadibate ba ito sa Council of Nicaea. Yan, saon nga, magdebate dito sa Council of Nicaea, ang iyang argumento dili man magsilbi atong argumento ni kasi atong nalimot ko atong usa sa ni atbang niya nga nahimo mangalipod tong obispo pare nahimong obispo si Alexander ba to na nalimot ko sa paggunahon na sa history ana no sige lang ato ra nang research ug balik og ato po nang i-share ninyo na hitabo sa Council of Nicaea. Sa Council of Nicaea dito gyud gi dogmatize pag-ayo nga it is an article of faith nga si Jesus truly God gyud. Nya mga iglesia ni Kristo galing ang ilang kuan pagsabot ana nga dito kuno sa Council of Nicaea gihimo ang pagtulon-an nga Dios si Kristo. Dili na tinuodoy kay sa Biblia pagkadagang tudling sa Biblia nga si Kristo Dios. Gani katong disipulo ni San Juan nga si Obispo Ignacio, ako mang nabasa ng pipilan niya ka mga sinulat
si Obispo Ignacio, disciple of St. John, nagtuo nga si Kristo Dios. Una nga, kanang Council of Nicaea, affirmation lang na pagpalig-on. Nganong gipalig-on man, tungod kay naamay ni Supak. Ya, daghan mang nangalibog na atong panahon ni Arius. Na magaling daghan mga obispo po na convince ni Arius. Kay nilambo man gyud po tong Arius o Arianism sa panahon niya. Daghan ko siyang nadala. Gani kato si Emperador Constantino, wala manggali gito mabunyagis Katoliko, although ni side na to siya kay kuan man, ni side lagi sa Christianity. Pero during nilahi na si Arius, napurma na ng tinuhuan nga Arianism, naana ang mga kalibog sa mga sakop na ay mga Katoliko nga napunta gyud sa Arianism nga pagtulunan. Kay maayo man kayo mo debate ko to si Arius. Kung maayo man to mo debate niya og alang-alang ka nga kana bang pagtuon nimo Dios unya wa di ka kahibalo manubag unsa ang pagtubag. Nya malupig gyud ka sa akong nahibaw-an gani kato si Emperador Constantino sa awahin niyang kinabuhi, no? Didto manggali siya musay, didto man siya mo pabor sa Arianismo. Dito siya sa Arianismo may pabor. Kaya naputoy gahulhog niya nga, kung wa ko malimot, igsuon ba to sa iyang asawa? Or iya gitong asawa? Nga, nihunghong niya. nga dito mo pabor sa Arianism. Oh, mauna. Then, muhatag ko ninyong example ha sa kanabang unsaon na siya pagtubag ng kanabang question about sa pagka-Diyos ni Kristo. Kanang pag-ingon nga si Kristo wala man masayod sa tanan. Mao nang dili siya Diyos kay ang Diyos sayod man sa tanan. Ang tubagan na simple lang. Si Jesus Christ has two natures. Pagka-Diyos o pagkatao. Diyos man siyang nagpagkatao. Sa iyang pagka-Diyos, tibuok nga kinaya sa pagka-Diyos na anak niya. Sa iya pong pagkatao, tibuok pud kinaya sa pagkatao na abot siya. Oh, sa kinaya sa pagkatao, doon na limitasyon kay binuhat man na. Oh, ang pagka-Diyos ni Kristo ay limitasyon. Pero ang iyang pagkatao, doon ay limitasyon kay binuhat raman. Muna nga sa iyang pagkatao, ni-experience yun siya kamatayon. Kay kung wa siya mamatay, but pasabot, dili siya tinuod tao. So, sa iyang pagkatao, namatay. Siyempre. Sa iyang pagkatao, mahimong ipakita niya nga wala siya masayod sa tanan. Kay mo man ay kinayas pagkatao. Pero, kung wingong ka nga, wa ba'y kinayas si Kristo sa pagkanasayod sa tanan na, gilitok na ni Pedro, una na itong Santo Papa, asa man na mabasa? Juan 21:17. Juan 21:17, katubang pangutana ni Kristo si Pedro og tulo ka pangutana niya balik-balik. Ya gatong ikatulon gatong nasubo na si Pedro ba kay nganong gibalik-balik ni Kristo iyang pangutana unsa may giingon ni Pedro. Ingon sa may giingon ni Pedro. Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod kang gihigugma ko ikaw. Malitok ba guna ni Pedro og dili sa Dios? Gusto mo nang kinaiyas pagkanasayod sa tanan, kinaiyanas pagka Dios. Nya wala gid siya correction ni. Wa gid siya correction ni Kristo nga, oy, taka lang ka diya Pedro. Wa ko masayod sa tanan oy. Mahimong sa pagkatao ni Kristo, iyang ipakita nga wa siya masayod sa tanan kay kinaiya mo na sa pagkatao niya. Ikaduha pod, ako rong basahon ning Pilipos 2. Okay, basahon ako ng Pilipos 2 sa versikulo 6, giingon dire ni San Pablo. Bisan siya
Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Di na lang na ako nitiwason. Inyo na ning masabtan. No? Nga, si Kristo, bisan Diyos, apanula siya magunahon na sa pagpakigtupong sa Diyos kay nagpaubos man siya. Nagpakaulipon. Mao manggali po nitubag anang gamiton po sa mga saksi niyo ba sa Juan 14:28. So ba na nga, kanang inyong Diyos nga Trinity, nga ang Amahan, Anak, Espiritu Santo tupong, dili man na Tinoo, di man na mao. Kay si Kristo niingon nga ang Amahan labaw kay kaniya. So may tubag ana, no? Naara diri. Si Kristo nagpaubos ingon nga tao. Buti pasabot sa pagkatao ubos si Kristo. Kay nagpaubos man siya. Unya, isip pod relasyon sa pamilya ang amahan labaw kay sa anak. Di ba? So sa relasyon isip amahan ug anak, ubos gyud ang anak, di ba? Oh, di ba? Pero maghisgot tag kinaiya sa pagka-Dios, usara man na mao na ang sa pagka-Dios si Kristo tupong sa amahan. Mo manggaling iyang dilitok tung Juan 10:30 katong ningon siya ang amahan ug ako usa lang. Kay usa ra man ang ilang pagka-Dios ug kanang pag-shepherd sa flock, no? They are united sa pagbantay sa panon ug sa ilang kinaiya sa pagka-Dios usa. Umingon kag usa tupong. Ilang alam dili tupong ang ilang pagka-Dios, di ba? Sa pagkatao ni Kristo, ubos siya sa amahan. Di ba? O sa iyang pagkaanak. Pero sa pagka-Diyos, tupong. Parehas na ihulagway na ako na pananglit ako maestro. Dayon, abogado po. Asa may labaw ang panglantaw sa tao, ana. May abogado o maestro lang. Ang panglantaw sa tao, mas taas itong imong nahuptan nga titulo nga abogado kaysa imong pagka magtutudlo lang. Pero ang uban lahi ang panglantaw mas taas man nilang panglantaw sa pagka magtutudlo kaysa pagka abogado. Pero depende lang. Pero granting nga ang pagka abogado may mas taas kaysa pagka teacher. Unya mauna dahil naapog kay higala nga nahimo pong abogado, so tupong na mo. O kanang dignidad na sa inyong gihuptan. Unya at the same time siya pod nahimo bang unsa ni teacher. Mahulagway na to nga ang inyong pagkaabogado mas labaw kaysa sa inyong pagkamaestro lang. No, depende hino na og unsa na kinibang nabatasan na nato nga pangunahon na og asay mas labaw na. Iya ka nang pag-ingon nga namatay man si Kristo. Namatay lagi kay nagpagkatao man. Pero wala giingon diha nga namatay ang iyang pagka-Dios, no? Kay dili man mamatay ng kinayas pagka-Dios, pero sa paglitok pwedeng ingnon nato nga namatay ang Dios pero wala na magtumbok ni sa amahan kay ang amahan wa man to mamatay, ang Espiritu Santo wa po to mamatay, di ba? Anong pag-ingon po nato kinahanglan po yung mga librong Katoliko nga ang Dios namatay. Ang gitumbok ana si Jesus Christ. Kay nagpakatao man siya, maunang nanay siya kinaiyang mamatay. Munang naapoy mga libro sa Katoliko moingon nga ang Dios namatay, referring to the second person of the Trinity na Jesus Christ. Kay nagpakatao man siya, so doon na siya kinayas doon na siya kinaiya nga mamatay. Mao na ang pagkatao. Munang kanang pag-ingon nga ang Dios namatay, dili na sa iyang kinaiya sa pagka-Dios, kinaiya niya sa pagkatao. Kay Dios man siyang nagpakatao. Kay kung wa pa siya nagpagkatao, di siya mamatay. Di ba? Unang masaypan usahay ng giingon sa librong Katoliko ba nga ang Diyos namatay. Ilang sabong anang 1 Timoteo 1:17 nga ang Diyos dili mamatay. Sa kinaiya sa pagka-Diyos, di na mamatay. Nya kay si Kristo nagpakatao man. So naa na siya kinaiyang mamatay ug mao na ang iyang pagkatao. Ang Dios namatay sa iyang pagkatao, dili sa iyang pagka-Dios.
Nga dili man pagka Dios ni Kristo may atong tema. Atangin ninyo kung ako gyud i-marathon pag-discuss ning divinity of Jesus Christ, no? Balik ta atong hitungod sa binuhatan ba? Kay kining mga dili maayong binuhatan, mao man himoong ebidensya nga ang Katoliko dili tinuod. Of course dili pud tanan hinoon kay naa may nakasabot na gyud. Unsa gyud ang tinuod nga panglantaw mahitungod ana. Ang tinuod mga tinahod nga tigpaminaw, kini kong muhatag tag senaryo ha. Kining problema gunato sa nasod nga Pilipinas. Actually, dili man itungod sa atong religion nga Katoliko. Ang problema nga giatubang nato sa atong nasod o bisan sa atong simbahan mismo, no? Ang atong pagkadili maunungon sa atong mga pagtulunan. Klaro lang yun ang pagka-istorya. Mao bitaw nga ako mohangyo sa mga Katolikong naminaw karon. Kay kita man yung mga Katoliko ang naghimo sa dagway sa atong simbahan. Kung dili ganita maunungon sa atong mga pagtulunan, sama ra nga gipakauwawan nato si Kristo. Ngano man kay kapila kita mga labi na kita mga CFD. Sige gyud tang kutlo ang mga standard reference nga kining Katoliko tukod ni Kristo. O tukod ni Kristo pero anong mga salawayon man tabi? Tukod si Kristo mao na hinoon katong sa gospel ganina nga atong gibasa na ditong tubag na mangguyawa gud nga ni sulod. Na mayawan ni sulod. Kay napalimbong yawa mo nang nahimo pud ang mga badlongon, di ba? Pero dili responsable si Kristo anang mga Katolikong badlongon. Ang yawa may responsable ana kay ni sulod diya sa simbahan. Naman to kaklaro ato Mateo 13:24-30. Mao na nga sa pangutana nga unsa may atong itampo aning programa nato sa atong presidente karon. Unsa may atong itampo kita mga Katoliko? Actually simple ra man kaayo pero lisod buhaton, no? Holiness. Mo bitaw nga usa sa atong timaan sa atong simbahan, di ba may untag usa santo o balaan, Katolika, Apostolika, Romana. No, may kag usa kay usa ra man ka iglesia gitukod ni Kristo. May kag isa ni balaan tungod kay si Kristo may gatukod. Dayon ni katulo apostolika kay ang unang mga sakop mga apostol. Dayon Romana kay ang sentro imbis Jerusalem kay dito nagsugod nabalhin sa Roma. Sumala pod sa Mateo 21:43 nga ibalhin ko no. Dayon giklaro ni Kristo sa Mateo 23:11 ngadto ni Pablo nga Roma. Yan natuman gud sa Roma kay dito sa Roma sumala sa giingon ni Pablo sa Roma 1:6-8 ingon siya nga ang pagtuo nga niabot sa Roma nadungog sa tibuok kalibutan. Mao na nga dito sa Roma nakagamot pag-ayaw ang Christianity. Mo nang gitawag siya Roman kaya yang sentro na naman sa Roma. Di ba? So kanang timaan diha nga balaan kung dili nato na sundon mga Katoliko, dili gyud maayo ang atong gipakita nga hulagway. Pero kita tanan mahimong Saint Teresa of Lisieux, mahimong siapa to daghan kay to. Mahimong Mother Teresa of Calcutta, San Vicente, San Antonio, San Francisco, kung kana sila mo atong awaton.
Magproblema bago ang atong presidente, ana? Oh, galing kay daghan man putang mga apan mo na mo po na himuon din yang argumento. Ang mga apan nato mo na himo ang argumento sa mga naas gawas. O di ba? Hinumdo mo di lang nako hinganlan na ang atong presidente iyang himuong argumento pag saway sa simbahan katong yang experience sa una. O katong sa iyang mga nakita sa history nga dili maayo pod nga nahimo sa pipila ka pari ba? O mga Katoliko nga wala magsubay sa ilang relihiyon. O mo na nga ang sa laktod nga pagkaistorya, kita mga Katoliko nga nagpabadlong, kita mo'y nagguba sa atong simbahan pero di man ni maguba kasi Kristo may nagtukod. Bisag unsa og guba na to ani? Di ba nainumdo mo atong gisulti sa usa ka obispo tong panahon ni Napoleon Bonaparte? Kaya niingon man si Napoleon Bonaparte nga gubo nako ng simbahang Katoliko unsay gitubag sa obispo. Himo ka na nimo. Wala gani mi kaguba, ikaw pa. Kami nga naa diri sulod, kami mo'y nagdumala ani, wa na mo gali maguba ning Katoliko, ikaw pa. Basin makaingon mo no, ang mga pari nagguba sa Katoliko. Now, kaya mo, kung nahinumdum ko sa Cebu sa una among convention, nga, niingon si Cardinal Vidal nga, giingnan mi mga CFD, timan nga ang kaaway sa simbahan, dili lang kay naa sa gawas, naa sa sulod. Mas clever, mas lisod, gali buntugo ng naa sulod nga kaaway. Ano man? Kinaaman sulod. Magpaka-espiya man na. Magpaka-aruning nun man na. No, kinsa man ang mga pari nga nagguba sa simbahan. Kanang ilang mga modus-modus, kanang dili maayo nilang binuhatan. Di ba? Pagkadaghang mga pari sa kasaysayan nga nahulog sa tentasyon siyawa. Diya, nga mauunta to'y muguba ni ining simbahan na pero nga nang wa man lagi naguba. Tungod kay giuban na ni Kristo. Usa may giingon niya sa San Mateo 28:19. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahonan. Yo pa man matapos ang panahon, so to pa siging gauban si Kristo sa iyang simbahan nga naman kay mo man iyang pasalig. Mo na nga dili na tinuod nang giingon sa uban nga ang iglesia kunong gitukod ni Kristo tibuok na talikod kanang gitudlo sa mga ministro sa iglesia. Di ba? Kanang Mormons pod na natalikod kuno na completely apostata kuno ang iglesia dili na mao Si Kristo ang gatukod niya mabuntog. Nya unsa may giingon sa tagna dili maguba, dili mabuntog niya may tag nabuntog. Of course, kung moingon pod sila nga wala maguba na dili ma-justify nila ang pagsugod sa 1914 ni Felix Manalo kay unsa may sugdan kung wala maguba, wala mo apostata mo na nga wa pud sila laing choice nga ilag yung i-justify na nga nahugno ang simbahan ni Kristo. Mao na nga katagaag luna si Felix Manalo sa iyang pagsugod 1914 o kana pong Mormons 1813 ni Joseph Smith. Ya, kana pong sa barista ni Illinois niya itong 1863. Pagkadaghan, kining panpod, Jehovah's Witness, 1872. Matagaag luna ng ilang mga originator kung tinuod nga nahugno gyud ang gitukod ni Kristo. Ya dili mo na mahitabong mahugno kasi Kristo may nagtukod gud. Mahugno day ng tukod ni Kristo. Unya, ato ra kong balansihon, ang kang Felix Manalo wa mahugno. Martin Luther o kinsa pa na diha. Unya, ang kang Kristo nahugno. Naon sa nalupig naman ang Kristo. Okay, wa naman tayo igong panahon, padayon ta sunod Domingo pohon.
Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kinalamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danny Luod ug Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo Nationwide. May pimples ulit si ate kasi in love daw ito. May bio pa din si tatay kahit nagpapabango. Sinigmura ulit si bunso, nakusog daw sa kanto. Di akalain ni nanay germs ang sanhi nito. Mahimong germs ang inungdan sa bugas-bugas, baho sa lawas o guban pang sakit. Safeguard Ra mo'y rekomendado sa PAMID. Kahatag ni og hangtod 24 oras ng proteksyon kontra sa kagaw nga mahimong inungdan sa bugas-bugas, baho sa lawas o kasagaran sa uban pang mga sakit-sakit. Kinahanglang saktuhon. Ang maling akala. Basta kagaw, Safeguard ang numero unong sabon sa Pilipinas nga proteksyon sa pamilya kontra kagaw. Manang kwintadora, iyang nakwinta ang tanan nga labhan niya. Para limpyo tanang labada, kinahanglan duha ka sachet sa leading brand nga tag 10 pesos. Usa ka sa shira sa Tide, mas limpyo pa. Kuratan ka? Oo, mas sulit ang usa ka tide 6 pesos kaysa duha sa leading brand. Kit ang